Dinhita sa pangutanan nato sa kanhi administrasyon nga wala gyud nila matubag. Tik-atik ko sila sa kabaluan ng pangutanahan ni ang pag-raise standard sa public service sa syudad sa Digos. Karon, akong pangutana ha? Yan eh. Pangutana nako sa kanhi mayor. Kay bubalik man ka sir. Dili ikaw ang mutubag, kisa may imong matubagon, kisa pa may mga announcer mo nagpabilin, ibiyaan naman ka, ibiyaan na kasi mo ang mga tigpamakba. Ang pag-raise standard sa public service, mubalik man ka. Pila ang gigahin mo sa scholarship program kanito. Pila ka mga kabatan-unan sa syudad sa Digos kanimo, kaniadto sa imong panahon, nga naka-avail sa scholarship program nga 3 million man lang ang imong gigahin. Masigwa ka kabalo, ang atong scholarship program karong tuiga 30 milyones. Perteng daghanang mga scholars ang city government karon sa panahon ni Mayor Joseph Cagas. So akong pangutana sa previous administration kay bubalik man kunone unsa may tubag ninyo anak. Ibalik ninyo sa 3 million ang budget sa scholarship program. Bugo na lang yun kayo mga taga Davao del Sur o mga taga Digos nga mosugot nga mugamay na pod ang budget sa scholar. Pipila lamang ang maka-avail sa scholarship program sa city sa inyong panahon. Bubalik yung tana, mga Digosenyos? Of course not. Kalami na aning pertindaghanang scholar. Natinga naman lang galing si Mayor Cagas nga mga funksionaris diya sa Balabag kung sa may rason nga nung nagkagas sila. Na-scholar ang mga anak. Dili na nato na mga suking tigpaminaw, libogon, mga itong mga nauna. Kaya umuingon sila, patasan nila. Karon pa, tuo masuna. Kung gusto ninyo patasan scholar para daghan ang maka-avail, daghan ang mas scholar nga gusto yung muskwila, sa una paunta na ninyo gihimo. Di ba? Sa una paunta, pila ka tuig mo nga nagdumala sa syudad sa Digos, perting damayang scholar. Kalayo og diferensya mga suking tigpaminaw. Adrita sa buwan, social services. Pila gigahin ninyo kada tuig na mangayo og pangresita. Financial assistance, billing sa ospital. Pila gigahin ninyo kada tuig? Gidaw 1 million. So sa katuig? Karon sa panahon ni Mayor Cagas, 25 million. Kalayo anak. Isa pa, sa una mga taga-Digos, kung ma-admit ta sa pribadong ospital, makaduol ba ta City Hall? Makapangayo ba tagtabang sa City Hall? Makapangayo ba tagtabang sa mayor kaniadto? Kung naatay problema sa hospital bill, kung naatay pasyente sa pribadong ospital, wala, kay nga naman, bawal. Kay walay MOA, walay Memorandum of Agreement nga kung naay mga taga-Digos nga ma-admit sa Digos Doc, sa MCDC, sa Gonzales o sa asa bagaha nga pribadong ospital din sa Digos, walay MOA. Nga pwede ta mangayog tabang, pwede ra nato bilinan og promissory note o guarantee letter ng ospitala na para mangayo tagtabang sa gobyerno sa Digos. Wala na. Kamong mga taga-Digos nga lumad nga mga taga-Digos kabalo ana, wa gyud na mahitabo. Pero karon unsay nahimo ni Mayor Joseph Cagas sa pinakauna sa history sa Digos City, nahitabo ni for the very first time. Pwede na kay nakipag-MOA, nakipag-coordinate ang city government sa tanang mga pribadong hospital sa Digos. Ang dakong katuyuan ana
Kay ugnay mga taga-Digos nga ma-admit ang pribadong ospital, pwede makatabang ang LGU Digos. Daghan ang atong mga nahinabi kabahin ani. Daghan ang mga nidagop na Mayor Cagas kay para mangayo o tabang bil sa ospital gikan sa mga pribadong ospital sa atong syudad sa Digos. Sa una, asa ta anak mo yung ungo, kay ni mo adto tas kanhi mayor, wa man sila'y muwa, nga pwede mo tabang ang LGU Digos, nya ang gigahin pag yun, pila to, 1 million, sa usang katuig, usaw man na nimo pag-apod, oy, o din tagaan na tag 200, 300, Diyos mio, kay wa di ay sakto nga budget ang gigahin para sa social services. O niya, ibalik yun na to na. Ibalik yun na to na. O in kaso, maabot yun. In case of emergency, nga ma-admit diha sa pribadong ospital. Yawa tay kadampan, kay dili pwede, wala nakipagmuwa ang city government sa mga pribadong ospital sa previous administration. Ibalik yun na to to. Nga inigtanaw na to sa bill, agoy noy. 50 mil. In just 3 days, 50, 60 mil dayon. Di ta makapangayo sa gobyerno, sudad sa Digos, kaya wa nakamuwa, muhangad na lang taan sa yuta o muduko sa langit. Ibalik na to na. Kahadlok pa o ibalik na to na. Ang atong gisulti din ay mga igala, pahimangno nga dili ta masigya. Kay hapit na ang pinilihay. Kay ang labing tinuod kung naamay dako kasing-kasing nga mayor, si Mayor Joseph Cagas na. Kay kaila ko ni Mayor, kaila mo ni Mayor. Daghan ang nahimo para sa syudad sa Digos ang atong mayor. Daghang natabangan nga mga taga-Digos ang atong mayor. O ang pinakanindot pag yun, mutabang na walay pilik. Mutabang without expecting in return. Ang ato na lang, siguro, para na to, ang ato na lang kung ibayad, dili man ta makabayad siya kung siya ang matabang. Tabangan tag-financial. Siyempre, di po takabayad ang nag-financial. Kaya nangayo ganit tanong kay para natay ibayad sa ospital. Ang ato na lang hugot nga suporta o tabang para ato na po siyang ma-hire pagbalik isip atong mga sulubuon. Suporta nga sulid dili madala sa pagpangilan, dili madala sa mga pagpangatake o mga pagpandaot sa kontra niya sa politika. Pa-shout out ko sa tanang Largo family sa Barangay Kapatagan. May buntag sa mga taga-Kapatagan, ang Largo family, tanawa ng Kapatagan, kadako sa proyekto, milyon-milyon ang proyektong gibubo ni Mayor Cagas anang Kapatagan. Wa pay labon sa proyekto ni Governor Mark Cagas anang Kapatagan. Maubitaw gani kahit magkaya sa Kapitan Wantoy. Karon gikan sa taas hangtod sa baba, Cagas laras tanan kang Kapitan Wantoy. O ginabalik-balik ni Kapitan Wantoy, gipaniguro niya nga ang tanang Cagas modaog anang Kapatagan. Gisulti man ni Kapitan Wantoy sa mga Kapatagan ang rason. Milyon-milyon nga proyekto, mga infrastruktura, mga kalsada, ang barangay health center diya sa Marawer. Dili pa na rason nga dili na to padawgon ang mga Cagas sa Kapatagan. Di ba, Mark Largo? Muna, solid ang Kapatagan, Cagas. Si Kapitan Wantoy Morales ang nag-ingon anak. Kunya ang ingon po ni Kapitan Sandro Torion sa Zone 3, muundang ko pagkakapitan o mapilis Joseph Cagas. Pero gipaniguro ni Kapitan Sandro Torion niya mga taga Zone 3, dili kiko, dili bugo, niya dili makita ang nagpungasi nga mga proyekto sa Barangay Zone 3. Mauna nga kampante si Kapitan Torion nga miingon nga di na siya magkapitan o mapildi pa si Joseph Cagas karon 2022. Isulti na ni Kapitan Torion atong pag-groundbreaking
sa atong nindot ka palengke ya dolan 400 million asa ka manangkong aning gobyernohan tinuod yung kayo Sir Mike sila ragyod nakabuhat og ingon adto kadagko nga mga project sir. Exactly. Mao na ako ang bote pa ibasay sa mga suki na tong tigpaminaw kung naa may gobyerno nga mas labing bintaha, mas labing nindot kining panahon na nga nagkatandem ang probinsya o ang syudad. Uban nga sige mga pagpandaot ng mga taga-radyo, ipangutana bitaw nato ang isyu nila na daw mansion with swimming pool. Si Mayor Joseph Llagas, wa sila katubag nga niingon ta. Tudloe daw may asa na dapitan ng mansion ni Mayor with swimming pool. Basig maigo inyong amo na ha. Wa sila katubag, kay di sila kabalo. Asa bitaw na no? Sige tagyaw-yaw din ninyo. Wa man din takabalog asa ning atong giyaw-yaw. Una-unaan ninyo daan, i-verify ninyo daan kung tinuod ba na una ninyo ipagawas sa inyong baba. Kay mahulog mo anag mga bakakon, giilad ninyo, gibakakan ninyo ang inyong mga tigpaminaw. Wa man day mo ebidensya. I-verify ninyo daan, pag nakita ninyo nga tinuod, diha ninyo isulti. Para pangutan-on mo sa inyo mga tigpaminaw, nga tinuod bagod na, asa dapitan ng mansion ni Mayor Llagas with swimming pool, na amoy ikatubag. Karon, ipangutanan na to, change topic na yon. Undangon ta na, kay ang atong amo mo'y maigo, kinsa may naka-mansion with swimming pool. Naman yun si Dodge kauban ako. Magpatuli mi ni Dodge kung makatudlo mo kung asa na nga mansion with swimming pool. Magpatuli mi. Ang punto lamang nato din yung mga suking tigpaminaw ha. Walay swimming pool, walay mansion, si Mayor Joseph Llagas dili sama sa ilang mga pagpandaot na murag gihimo nilang kurakot si Mayor Joseph Llagas. Basig ang inyong mayor kurakot. Kay ang inyong mayor, muhatag lang og 200 o 300 kung naay mga problema nga idangop, panalitan ay problema, ang bill nag-exist og 5,000, tagaan na ninyong 300, 1 million regigahin ninyo, asa man ay kwarta sa Digos. Basig maigo mo na inyo ang mga pagpandaot ng Mayor Llagas ng kurakot. Kay kami mo'y unang mangutana ninyong asa ang kwarta, paasa na padulong ang kwarta sudad sa Digos. Nganong man lagi karon? Nganong kadaghan man lagi nahimo? Ang scholarship program 30 million. Sa inyo ha 3 million lang. Asa man? Kamoy maigo anang inyong mga pagpandaot. Nya korap si Mayor Llagas, basig kamo ang korap. Ang livelihood program pila sa inyong panahon 1 million. Karon 20 million. Asa man din na sa una? Asa man din ang mga kwartahan na padulong? Si Mayor Llagas dunay panlantaw nga ang palengke kailangan ng yun ng usbon. Kay bati o baho o hugaw ang atong palengke. Nganong kamo sa una sa inyong panahon, gianad man ninyong mga taga-Digos anak. City lang ta sa pangalan, pero sa itong dagway sa syudad, maot kayo, dili pang syudad. Pero si Mayor Joseph Llagas ang naghimo og pinakamakatarumanon o pinakaangay. Mag-iskot ang traffic light, sa iyang first term, 5 ka traffic light ang iyahang i-installer. Una na na-install ang duha sa pinaka-importante o pinakaangayang unahon, ang Cogon intersection o ang Aplaya intersection. Muna'y dapat giuna. Di lagi tapalabi, sige pamulitik ka lagi. Yan ang unahon, manginang daghang makakita. Dito ta sa daghang nakamatay, nga importante unahon pagbutang ang Cogon o ang Aplaya. Ang sunod, diya sa Balutakay, sa Daoes o sa 3 de Mayo, Robaran intersection. Unang termino lang mana ni Mayor. So sa iyang ikaduhang termino, laing mga street lights na po ang instalan ni Mayor katong mga importante. Okay? Daghan kay mga kalambuan, daghan kay mga kalahian, mga higala. Karon kay wa na magimutuo kay butbut lagi kay tong una. Atikon pag ito, mura matagdi taga Digos, nagpatapok sila sa guma.
Ang muatbang, mubalik ko no, muatbang ka Mayor Cagas, nagpatapok sa guma, nga nung wala man mo diya sa gym. Mas may manunta to sa gym kay para di mo magtapok. Diya man mo sa balay sa kapitan. Maihap mo sa tudlo. Kay ang mga taga-guma, habayaran ng mata, dugay na ninyong giilad. Dili na mi mo sugot mga igala nga ibalik tong kanhi, estilo sa panggobyerno sa Digos, nga grabe politika ra kayo. Tama gyud kamay kung walay Cagas, wala untay mga proyekto. Cagas ra gyud ang buotan nga mayor. Manggihatagon ligdong nga pagkatao gikan ni 5437. Mike, wala pa'y open ang level 5 kay lami na maglingaw-lingaw. Ha ha ha. Ay sa kay ayaw sa nang mga ingon ana no kanang mga level 5. Ay relax lang ng level nimo din ha. Good day, Mike. Ako wala pa ko'y tarpulin at Berlita ni pero naagyod daan kanunay nasudong ang among mga idol, ang mga Cagas nga dili mapukan bisag unsa pang ligwat Cagas pa rin. Parehas ani walay tarpulin pero Cagas pa rin. Inquire ko po sana regarding advertisement gikan ni 377. Bisita lang din pakikitay lang si Dodge Ayo. Ganang Abalayan San Jose. Pasiminto na po na din na. Grabe proyekto ni Mayor Cagas ba? Basta kay si Kuan, si Kapitan Angelito Balasbas, dati man ang abante. Karon ang Gobernador Cagas, Vice Governor Cagas, Congressman Cagas, Mayor Cagas, nganuman unsay rason ni Kapitan Balasbas. Mura nagnawingig yung ulog si Panglingo nga mao pay pag-turnover sa project ni Governor Mark, project na po ni Mayor Cagas, magkagas ta ani wa man ni sa una. Wala may groundbreaking sa una, wala may turnover sa una. Agoy noy, mao di ay na nga nibalhin na po si Kapitan Balasbas kay natagbaw sa mga project para sa katawhan sa San Jose. Gipanindot ni Mayor Cagas ang ilang barangay hall. Diba? Tanawan ninyo nila, nagtuo mo, nagubak lagi na, gi-repair na sa City Government of Digos. O niya, gipasiminto ng Abalayan Road sa San Jose. O niya, gipadayon ang pagpanindot sa atong minteryo. Paspasan ako ni, kaya nakakawat ako oras, sa una ang palingki sa panahon sa Abante, kung sa naong ana. Di na gud ta makatik-atik god. O ang mga CR sa park, CR sa terminal, barado na sa una. Di lang gud ta makatik-atik god. Di na lang gud ta magpiyong-piyong anang kamatuoran ka mga simpleng nga butang. Karon giabrihan na nga mga CR. Ay nako, daghan kay mga sugid di paminaw di kaya sa oras. Wala ko ikong oras, daghang salamat sa pagpaminaw. Sa ngalan sa Timbuk Persa sa 94.3 Charm Radio. Yan inyong bata-batas kanginan Mike Nakwa o kini ang Rundak Bayan. May buntag ka na doon na.